So, samtang nag-uwan guys, nangukay ko sa mga gamit na ako'y mga nakitang mga karaan nga mga Bible. Yun o. Da na kaayo. Dili sa suok. So magamit na gihapon ni karon. So doon natin mga nabatian, di ba nga si Pedro ko no, mao ko na yung nagdala sa Yahweh dito sa langit, sa paraiso. So wala ko na yung makasunod dito kung wala ko na ang pagtugot ni Pedro. So ato na karong masabtan, pinaagi ni ning karaan nga Bible kani adri sa tuwa karong atubangan. So unya masabtan pud nato kung unsa ang tinuod nga iglesia. So be open-minded because we are about to know some mysteries, some twisted truth nga wala maitudlo sa kasagaran. So ato karong basahon ang Matthew chapter 16. Yan. Ngari ka sa verse 18 magsugod. Ingon diri. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Okay, so that is why ang mga iglesia mao kini ang gibasihan nga si Kristo di ay magatukod siya og usa ka iglesia. Therefore kanang iglesia nga nakaron mao kana ang gingon ta pagaluwason. Pero sa unsang paagi ba pagaluwason ang iglesia? So ato siyang basahon ngari sa 19 kung sa unsang paagi siya luwason. Sa 19 gingon diri og akin napawong man ato butang agahayag. Og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. So ang kaluwasan di sa iglesia mao kana siyang matagaan ka sa yawi sa gingharian sa langit. So man siyang mga yawi. So plural man ni siya, case of the kingdom of heaven, mga. So kaning mga yawi, this is the priesthood authority and kingship authority. Mo na sila ang mga yawi sa gingharian sa langit, mga authority. So kung wala ka matagay niya ng priesthood authority o kingship authority, dili ikaw makakandak og mga ordinances diri sa earth. So mo kana ang kaluwasan di ay kanang especially kining kingship authority. Mo kana siya ang case of the kingdom of heaven. Ug bisan unsay imong pagabugkoson dinhi sa yuta dito sa langit pagailhon kini nga pinugkos. Ug bisan unsay imong pagaluagan diri sa yuta dito sa langit pagailhon kini nga linuagan. Okay, so diha, that is why ato pud mabatian ang uban nga si Pedro ko no, mao kanoy nagdala sa yawi sa gingharian sa langit. Wala pa kay gisaaran pa lang siya diri. So sayop na siyang moingon nga si Pedro ko noy naggunit sa yawi sa paraiso. Wala pa, gisaaran pa man siya diri na ningon diri. Og hatagan ko ikaw. Wa man ingon si Kristo nga natagaan nataka. Hatagan pa lang. So sayop din ang maingon nga na si Pedro ko noon mo ko naggunit sa yawi sa paraiso. So dili di ay kay hatagan pa lang siya, gisaaran pa lang siya, but that promise is conditional. May condition pa na kay ang Dios mong God pag muhatag siya og promise doon naman na siya kondisyon nga obedience. Mosunod ka usa sa iya ha, usa tagaan ka sa iyang gisaad. Pare pa nagmanarbaho ta, di ka matagaan og sweldo, kundi
dili ka mo lahutay sa usa ka buwan nga trabaho. So kung di ka mo lahutay sa usa ka buwan nga trabaho, dili pug ka masweldoan. So atong sabton diri kung natagaan ba gyud si Pedro sa Yahweh. So kung atong basahon diri paubos. Ningon diri. Okay, siya sukad ni atong panahon na gisugdan ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan mo adto siya sa Jerusalem ug mokantos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote. Okay. Nga punuan og mga eskriba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. O gipinig niya si Pedro o gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon. So gibadlong siya sa ni Pedro. Pagsulti niya niini nga mo magantos gyud ang usa ka Misaya. Patyon gyud siya. Mingon si Pedro. Gibadlong si Kristo. So, bantayan nimo kay si Pedro gibadlong niya si Kristo. Pahilayo ka na Ginoo, dili gayud ka na mahitabo kanimo. Apan miliso siya og miingon kang Pedro, pahawa diha Satanas. May usa ka babag ikaw alang kanako. Kay ang imong gikabalaan agi kabanaan dili ang butang sa Dios kundi ang mga butang sa mga tao. So natagaan ba si Pedro sa Yahweh? Itong gisaad ni Kristo diri sa 19 nga hatagan ko ikaw og Yahweh sa gingharian sa langit. Wala siya matagae. Nganuman diri nga side nausab ang viewpoint ni Pedro. Nisukwahi na noon siya sa plano sa Dios og nahimo na noon siyang earthly. Mao nang niingon diri si Kristo nga gikabanaan dili ang mga butang sa Dios kundi ang mga butang sa tao. So nahimo na noong earthly ang prinsipyo ni Pedro diring dapita. So wala day mahatag kang Pedro ang Yahweh sa gingharian sa langit kay nausab ang iyang viewpoint diri nga senaryo. So parehagod sa tao, halimbawa manarbaho ka sa usa ka syudad, nag-hire sa imuha dako kay nga kumpanya, dako og sweldo nya mikalit kag kausab nga hapit ka na magtrabaho, wa ka magpasa sa imuhang mga documents, mikalit kag kausab, dili ka matagaan sa sweldo ni ana nga kumpanya. So kini mong trabaho sa Dios mo ni ang pinakataas ng kumpanya ug mo trabaho ka diri dunay saad pero ug mausab kag kalit di ka matagaan. So sayop din ang ilang giingon nga si Pedro kuno nagdala sa Yahweh sa gingharian sa langit, wala pa, wa siya matagai. Nowhere in the Bible nga natagaan siya kingship authority. Okay, so sa unsang paagi bata maluwas makasulod sa tinuod niya nga iglesia ari na pud ta ngarita largo ta sa 26. Pero sa atong scripture study sa matag barangay ikuplituhon ko ni siya pagbasa tanan. Pero diri ato lang gi-shorten kay para dili ta makakasog data. Okay, diri 26 kay unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan nga pagapildihan sa iyang kinabuhi. Kung unsay ikahatag sa tawo nga arang ikabawi niya sa iyang kinabuhi. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan muanhi ang anak sa tao uban sa iyang mga manulunda ug unya pagabalusan niya ang matag usa tumbas sa iyang mga binuhatan. Okay, so kinahanglan dieng mag-andam ang mga tao sa pag-abot niining gitawag niya son of man or anak sa tao. So unsa man ni siyang anak sa tao or son of man? Mo na ni siya ang Most High King, ang hari na nga mo abot. Kung base sa prophecy dinhikan ni sa Leyte, Philippines magsugod ang mga ministry. Ang bot pasabot ning manulunda, bot pasabot mga messenger, mga tao lang ni sila nga makonsider na itong mga angel nga ni asayuta. Okay, so mao ka na ang magdala sa case of the kingdom of heaven. Kay si Pedro wala to kay gisaaran pa lang to siya.
nga dili pa una makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita na nila ang anak sa tao sa iyang pag-abot dinhi sa iyang gingharian. Okay, ang kining anak sa tao nga magdala sa case of the kingdom of heaven naa ka na mo abot sa iyang gingharian. So pangitaon din nimong gingharian nga tukuron sa Dios dinhi sa Pilipinas, paingon kini nga to sa Amerika, kay mao kini ang tinuod nga gingharian, tinuod nga relihiyon, tinuod nga gobyerno na ari ang authority sa anak sa tao, mao kana ang tinuod nga kaluwasan. So muna nga atong gitudlo nga niya na karon kining maong tingog nga inyong nabatian karon, mao kini karon ang nagdala sa authority sa anak sa tao, ug itong nahisakop sa ato ang mission diri nahisakop na sa tinuod nga gingharian. Okay, so bisan pa og magdala kag ngalan nga born again iglesia or saksi ni Jehova or whatever nga pangalan nga nindot pamation, kung wala ka masakop ni ining ginghariana ug walay authority sa son of man ang imuhang leader, dili ka gyud maluwas. Masayang lang ang imuhang gingunta pagtuo. So doon na may mga uban moingon nga anyway brad, nagsimba naman may, nagtawag naman may sa Dios, di na may kinahanglan nga mo pasakop daw ni anang gingharian nga gi-mention diha kanang inyong organisasyon. So kana na ang anyway nagsimba naman may, nagtawag sa Dios, magamit makakunon na namo munay pangutana diha kung magamit ba na nato nga dili ka mosulod atong gingharian nga atong nabasa karon, igo ka lang magsimba-simba. So sapat na ba na siya ato konsultahon diri si Kristo, ingon siya diri sa 15 verse 8 ug 9, ingon kini mga tawhan na nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Okay, magsigit-sigit, praise the Lord, hallelujah. Apan halayo kanako ang ilang mga kasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ang ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Okay, so wala day gamit, kawang lamang kapag in vain kung sa English pa, walay gamit ng ilang pagsimba. So muna karon nga para di masayang ang imong pagsimba, yung uban manggod nga adi ay nagsulti man gud ang among silingan brad nga maluwas nami. So mo lagi na ang hinimo lang, ideya lang sa mga tawo ang imong gisinod, dili ang kang Kristo. Nagsulti man gud among silingan brad nga walay relihiyon nga makaluwas kundi ang ato daw pagtuo. Tao silingan na pud nimo, ang tao na pud mo naghimo, ayo lagi pagsunod sa tao, kang Kristo pamati. Kung sa tao ka lang bantay gyud kaniana, kay mga tao mag-imbento mo kuno sila ilang kabuling doktrina, kung sunod pud ka ato di looy kaay ka.